Guys, good morning guys. Compost title, ang asawa kun bana badlungon. Ay sa tanan. Pirmi lang magulanon ang asawa kun bana badlungon. Siguro nagmahay na siya karon sa iyang kaminyoon. Kung pwede lang pabalikon ang iyang pagkabatanon, siguro iyahan na karon nga buhaton. Ayaw padala sa problema, huna-huna alang nga naapay daghang nagmahal nimo. Huna-huna alang nga naapay nagkinahanglan nimo. Imong anak ug ang mama nimo ayaw padala sa problema. Ug ika'y magulanon, ang radyo lang imong paminawon. Salamat nga ako ang imong napaminawan. Nawawala ang problema mo. Huna-huna alang nga naapay daghang nagmahal nimo. Huna-huna alang nga naapay nagkinahanglan nimo. Imong anak ug ang mama nimo ayaw padala sa problema. Huna-huna alang nga naapay daghang nagmahal nimo. Huna-huna alang nga naapay nagkinahanglan nimo. Imong anak ug ang mama nimo ayaw padala sa problema. Ayaw padala sa problema. Ayaw padala sa problema. Ay mao to guys ang akong compost, ang asawa kun ang bana badlungon.